Dayag sa Panagway ang kagool sa magsuon samtang nangayo og tabang sa Brigada Action Center alang sa ilang inahan kinsa gihulagway nga daot na kaayo og naglubog na lang sa ilang pinoyanan tungod sa sakit nga kanser sa tungol. Ang magsuong dayondon taga Dakbayan sa Karkar, Cebu mihulagway nga naglisod na og ginhawa ang ilang inahan ug nagsalig na lang sa oxygen ug dictrose. Gawa sa magsuon nangayo usab og tabang ang amahan nini kinsa maoy nagbantay sa ilang inahan. Ang magsuon kasamtangang nag-eskwela sa kolehiyo ug mihulagway nga pait na kaayo ang ilang kahimtang, labi na ang ilang amahan miundang og trabaho kay maoy nag-atiman sa ilang inahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.